Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong gabii. Mga igsuon, diri sa Ebanghelyo karong adlaw, Martes, ang atong Ginoo miingon: "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan." Mga igsuon, unsay pasabot sa atong Ginoo niining kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan? Kay unsa diay ang kalinaw nga ginahatag sa kalibutan? Mao ni, sa kalibutan, peace is the absence of war. Kuha? Again, sa kalibutan, peace is the absence of war. So kung walay gasumbagay, peace. Kung walay gapinusilay, naay peace. Kung walay chaos o kagubot, naay kalinaw. Pero mga igsuon, dili na mao ang kalinaw nga gi-offer ni Kristo. Unsa man ang kalinaw nga gi-offer ni Kristo? Tan-awa lang ang nahitabo sa krus. Sa una, ang krus simbolo sa kangitngit, simbolo sa kagubot, gubat, tanang negatibo. And yet, wala mi shortcut ang atong Ginoo to the resurrection, diretso. Niagi gyud siya sa kagubot sa krus. That is the peace of Christ. In other words, gi-recognize gyud ni Kristo nga sa kinabuhi naa gyud ang kagubot, naa gyud ang problema, naa gyud ang sakit, naa gyud ang kamatayon, naa gyud ang bagsak sa exam. Agian nato na, pasanon ta na. Ang kalinaw maanaa kanato kun kita mulahutay, dili mo surrender. Si Kristo, taman sa katapusang ginhawa, niingon ra gyud siya, "Amahan, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu." Wala siya mi give up, wala siya mi surrender. Gipas-an niya ang krus, niagi gyud siya sa krus. That is the peace of Christ. Nga bisan naay war, makab-ot gihapon nato ang peace of mind and heart. Nga bisan naay kagubot, milahutay ta. Atong gipas-an, pero wala ta mi-surrender. That is the peace of Christ. So mga igsuon, mga practical suggestions diha sa atong prayer. Naa ko'y tulo ka examples. Number one, kana bang magampo ta, sayop nang muingon nga, "Lord, wala na unta ko'y problema nga moabot sa akong kinabuhi." That's a wrong content. Nganuman, because samtang buhi pa ta, mga igsuon, whether we like it or not, bisan pag unsa atong social status, moabot gyud ang problema. Naa gyud na. So the best content is, "Lord, naa gyud ang problema." Sama nga ikaw ni acknowledge gyud sa krus, ako pud, Lord, dili ko mangayo nga mawala ang problema. Di ko mangay shortcut. Tagai ko sa grasya nga pasano nako akong krus, atubangon nako akong problema, pero tagai ko sa grasya nga maanaa unta nako ang kalinaw. Mulahutay ko, dili ko mo give up, dili ko mo surrender. Mahuman ko nga kusga na. That is the peace of Christ. Ikaduha, sayop nang moingon ta nga, "Lord, Dili unta ko maabtan og sakit. Lord, wala na unta ko'y sakit. Because whether we like it or not, mga igsuon, bisan pag unsa siguro nato ka healthy, moabot gyud ang sakit because we are mortal beings. Madugta man ta. Muhinahinay gyud tag kadugta, padulong gyud ta diha. So the best content is aron naay peace. Lord, naa man gyud sakit, moabot man gyud na. So atubangon ko na, pasanon ko na. Ang ako lang gipangayo, Lord, the grace nga kung sakit na gyud kaayo, igo ra gyud kong muhilak, Lord, pero di ko mo surrender. Tagai ko sa kalinaw, Lord, tagai ko sa grasya sa kalahutayan, kalig-on, lalom nga pagtuo, pagsalig, paglaom diha nimo. Amen. I swear, mutindog ka. Bisag naa kay sakit, nagmalinawon ka. Ikatulo, mga estudyante, sayop nang moingon ta nga, "Lord, makapasar unta ko sa exam, dili unta ko mabagsak." Mga igsuon, bisan pag summa cum laude ta, realidad gyud sa kinabuhi, pasar or bagsak. So ma-stress ta, bisan unsaon natugtuon, bisan pag summa cum laude ta, nabagsak ta. Na-depress ta. Kasab-an natong Ginoo. So the best content is, the correct content is, "Lord, kita man gyud ka sa akong paningkamot. Bless my paningkamot. Lord, kung makapasar, salamat kaayo, Lord. Kung dili ko kapasar, Lord, pasanon ko na, nasakit. Atubangon ko na, Lord. Di ko mulikay ana, dawaton ko na. Ang ako lang, Lord, tagai lang ko sa grasya nga mutake gyapon ko sa sunod. Dili ko mo surrender. Amen." Pagtindog nimo, peace is with you. Mga igsuon, that is the peace of Christ. Nga bisan naa ang kagubot, pasano nimo, pasano nato, atubangon nato. Why shortcuts? Sama nga si Kristo wala ni agig shortcut. Nipasan sa cross, gilansang sa cross, pero wala ni give up. Nagmalinawon. Kita pod, mga igsuon, ato pod nang atubangon. Dili ta mo surrender, dili ta mo give up. Lahutay ta. "Lord, tagai ko sa grasya nga mulahutay ko sa akong pag-encounter, sa akong problema, sa akong sakit, sa akong bagsak. Tagai ko sa grasya nga magmalinawon gihapon ko, mulahutay ko, magmalaumon ko. Amen." And there will be peace. God bless.